Nanapod ko yung istorya. Sumpay ni sa katong prinsesa part 1. Prinsesa nga dili mo kaon prutas. Kung wala pa mo makakita ato, paki-search lang ang tutong Yahaha. Yan na dito ang prinsesa part 1. Lindot po ito nga istorya. Ang hari, gusto gyud nga mahealthy gyud ang iyang prinsesa mo nang nangita isip pa maagi para makakaon og prutas ang iyang anak. Ingon siya, basin og sa layo nga dapit makakaon na ang akong prinsesa og prutas. Munang naglayag sila. Saya sila sa barko. Nakatong nga panahon, hinay ang hangin niya. Hinay pud ang duyog sa barko. Ang prinsesa tuwa dito sa tumoy sa barko. Nalingaw siya tinatanaw sa mga isda ba? Klase ng mga isda. Sus, nikalit pa kay og kusog ang hangin niya. Naibalod ba nga nihapak sa barko? Natagak mahinuon ng prinsesa. Oh no! Pagkakita gid mga tao dito nga nasa barko, singgi sila. Prinsesa nahulog. Dagan ang hari. Pagtanaw sa hari, ang prinsesa na sa tunga. Gilibutan man ang prinsesa og dagko kayong maiho. Oh no! Kayo. Igon na ng hari. Luwasan ninyo ang akong anak. Wa gini kusunada og ukso kay sus. Dagko rbay kay nga iho. Niya ingon na siya. Kung di siya makaluwas sa akong anak, ihatag na ako bisag unsa ang gusto. Maluwas lang siya. Tanaw niya, wala maghihapon ni lukso. Sus, taod yun. Na ini tagpisaw. Pisaw dito. Pagtanaw nila, ay batanaw, nagkapakapa dun sa prinsesa. Niya, guginitan ang prinsesa. Itsa na nila pisik. Niya, doon lang mga iho. Pira nila, dali. Sus, naluwas kita ang prinsesa ba? Pak na tao. Yay! Luwas ang atong prinsesa. Tapos, ang prinsesa, dala na dito sa hari. Pati putong batanon. Tanaw mga tao, kinsa ni nga batanon eh. Tapos, doon na hari sa batanon. Yun siya. Dong! Salamat kay imong giluwas ang prinsesa. Ang akong anak. Karon. Bisag unsa ang imong gusto, ako ginang ihatag sa imo. Ang batanon, wala siya matingog. I-offer ang hari yun siya. Dong! Ang katunga sa akong kayamanan, akong ihatag sa imo. Gusto ka na? Ingon ang batanon. Dili na yung gusto na ako, hari. Siya, kini na lang. Kung mapatay ko, ikaw na ang musunod nga hari. Kay kabalo mo ko sa mong abilidad. Ang batanon. Dili na mo gusto na ako, hari. Ingon na ba siya? Kini. Gusto gigani. Ipakasal taga sa akong anak na prinsesa. Mo na imong gusto? Inumpod ang batanon. Dili na mo'y gusto na ko, hari. Gunahon ang hari. Mas gusto giganing batanon ha? Iyan lang ipangutana. Anong? Unsa magid ang imong gusto? Ano rin ang batanon? Hari, isa lang gid ang akong gusto. Gusto na ako may banlan kung kasi nagtuklod sa ako, adere. Tira mo yung kabalo mo lang, yun niya. Kung ako kagunit sa prinsesa, malubos kita na ako niya dagan paginiho. Mo na iyang gusto. Siguro siya, gituklod. Kung siya tuklod na, di pagigid siya maambak. Niya, bantog rin nagkapakapa kay di man day kabalo mo lang niya. Kung kagunit na perting lumusa. Maura to. Anak nalingaw mo. Padayon lang sa suporta kay daghan pagi ko istorya nga akong i-share sa inyo.
Bye.